Atong paminawon si pastor sa iyahang interpretation sa pagtulunan sa Katoliko. Ato ning tagaan o reaksyon mga kababayan. Kini mga to mga higala nga mga Katolik defender sa simbahan Katoliko pagdani giulo mga igsoon mga higala ayaw mo kasuko ang Dios sultihan ta puno bisan di pa mo musulti kay pagdadaan sa imong gihuna-una gusto ang Ginoo nga siya ra imong ampuan siya ra imong simbahon siya ra ang imong ivenerasyon siya ra ang pangayuan imong tabang umatod pa diha sa Jeremias kapitulo 33 bersikulo 3 unsa may sulti sa Ginoo sangpita ako tubagon ko kayo ikaw ipakita ko kanimo ang katingalahan ug kahimulungan nga butang nga wala nimo mahisayri usa mga igsoon ay namutampo sa bulto kay may mata di ka kita may dalunggan di ka dungog may kamot dili makahikap may tiil di makalakaw may baba di makasulti mabasa na siya ng kaigsuonan sa Salmo 115. Atong tagaan og reaksyon. Kanang imong gibasa pastor, tama man na. Kay giila man na sa mga Israelita sa karaang tugon nga kana Dios. Pero kung gamito na nimo aron i-connect nimo sa larawan sa Katoliko, mao nay dako kayong bakak og sayop nimo. Ngano ikaw di ay ang mupasabot sa pagtuo sa Katoliko? Ang larawan sa Katoliko wala na giila nga Dios. Larawan kana sa Dios nga si Jesucristo. Mao nay bantayanan nimo, mao nay imuhang ibutang sa library sa imuhang pagpanabot. Dili kay ang larawan sa Katoliko giila o gisimba ingon nga Dios. Ikaduhang punto, ingon nimo dili na mo venerate. Kasabot bakag unsay meaning sa veneration? Pwede kita nga mo venerate sa Dios at the same time atong i-adore ang Dios. Ang larawan o mga santos pwede nato siyang i-venerate pero dili nato i-adoration kay mahimo man ang Dios. Mao nay explanation sa pagtuo sa Katoliko. Dili nang imuhang mukuha kag sita sa Biblia pagkahuman makabasa ka diha og larawan nga Dios unya imo dayong ipahaom sa Katoliko nga mauni ang hunahuna sa Katoliko. Sayop na siya. Ang Dios naama na sa Biblia kung giunsa na pagtagad pastor, giunsa na pag-isip. Basaha ang Isaias 44:17-18. Ang usa ka tawo ni kuha og kahoy, gihimo niyang larawan, unya iyang gisangpit, ningon siya, luwas ako kay ikaw akong Dios. Mao nay pag-isip sa larawan nga Dios. Ang Katoliko wa man mag-inana. Ang giingon sa Katoliko pastor, igampo mo kaming mga santos man, igampo mo kami Birhen Maria, dili man kay luwas sami. Mao nay dako nimong sayop kay ngano man ikaw mo imo pasabot sa dili imong pagtuo. Busa mga kaigsunan, dili ta magpadala niining klase sa panabot sa usa ka dili Katoliko nga kusog lang kayong moatake. Pero wa gani mangutana, wa gani niya sutaa unsa gyud ang explanation sa simbahang Katoliko mahitungod sa mga larawan. Mao nay atong reaksyon. Daghang salamat og mayong adlaw natong tanan.